karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Makatago kita gikan sa insik. Ikaduha, makakwarta sabta. Nakasabot ko, maoy. Maluoy mo sa kumubiyas man nagsuon. Pero, unsagit kaya akong buhaton man, no? Aron, dili na sila mag-away, no? Magpakasal ka sa usa nila. Ma! Maura yun ay sulban ay isa. Magpili ka og usa nila nga maoy imong mabana. Ha? Pero, kinsam sad nila, ma. Kung ako imong papilion, si Sir Kent ang pilia. Ah? Si Ken? Oo, kay klaro makaig mapinanggaon na kay siya nimo. Ug ikaw, morasag ka og mayang buta nga nagpabuta-buta sa lihok nga gipakita ni Kent nimo. Dili na ka makakita og lalaki ay isa nga parehas ni Kent nga mupangga nimo. Unsab na? Libog ka? Kay ganahan sa kang Hans. Dili ko angay nilang duha, ma. Unsa? Huy, ay isa. Kung usa nila ni Sir Kent o ni Sir Hans ang manguyab nimo, unya mga asawa nimo, ayaw yung balibari, ha? Pag ninyo yung dayon aron dili na makagukod nimo si Mr. Le. Ha? Baminaw, manghantok magay ng ubang mga babay, bisan tiguang basta kay kwartahan lang. Kada pa kang duha ka magsuon nga, dili ka makapili bisan usa anak nila, kay batan-o na, kwartahan pa. Ma, kalain ba ni mo yung pagunahon na ana, uy? Oy, naamlagi kay Quintas. Maprinda na, day. Mama biya. Kang Kent ni Maoy. Among kinuptanan sa mo pagka-BFF. Wala no. Nanaday mo'y kinuktanan. Akong mauna, larga na nak, si Sir Kent nalayin mo. Ay, Maoy. Oh, Dili ta magunahon na anak ba? Ay, matuog na lang hinuon tabi. Ay, salamat. Nahuman na kita ko trabaho din sa cottage. Hello? Kumusta man ka diya sa cottage? Wa ka harasa sa kong maguwa nga way kalipay kay way kaligo? Grabe, sad ka, uy. Nahuman na, uy. Ninat na kayo ang kwarto. Mahal nag-abang ha? Eh na ang imong kuya. Amping diya ha? Kay kauban ba mong monster? Hilom, uy. Ay! Gagang! Unsi kagang? Napakakagang diya? Wa, uy. Kanang, Kent, sige ha. Unya na ta magsulti ha. Sige, bye-bye. Sir Hans. Tanawa ang Garden of Eden nga cottage. Nindot na no. Kung doon na kayo ipausab, sultihi lang ko kay ako din Osbon, ha? Nagtingsi ka lang da. Misunod magugos panul si Hon, Sir Hans. Kung mupahiyom ka, mupahiyom sa di mo ang tibok kalibutan. Apan kung mag-uol ka, ikaw rin mag-uol. Maudi ay nga makatawa ka bisan huway katawanan. Wa mo ko kumukatawang way katawanan, sir. Si Kent Bangkod. O sa may muna ako na sa kong pag-decorate, sir. Binukid ra kaayo? Ilak ng cottage. May light na lakaw. Paitatawahin na. Di magin makamaong mo dahig sa trabaho sa uban, uy. Gibatian tingali to sa kong gipuhat ining cottage ay. Kanindot ini pagkahimo na ako, Mo'y nindot nga Garden of Eden.
Lisod ra ba na imo ipabuhat na ako, ha? Laliman ka, Garden of Eden ang imong ipadesign ining kwartong, ha? Ay, kung ina, magbutang sa tag, Adan og Eva din, Ikaw si Eva. Ug ako si Adan. Kana ang ibutang sa mong utok. Ni, di para gud ako sa mga kisulti, uy, Sir Hans. Ako kuno si Eva, o niya. Siya si Adan. Ayisa! Tuan na sad. Ay, Mr. Bato na sad. Pagdali ayasa, ayaw pag-iya. Sir? Mahimo mo hangyo? Unsa man na? Mahimo ba nga kung maglalis ka ni mo si Sir Kent ba? Dili lang ni mo dapatan si Kent? Ngano man? Sakitan ka? Malungoy magud ko ni Kent nga permi lang maigo si mong kumo. Nga, dili ra bagid siya masukol ni mo. Dili ka maluoy si mong manghod. Tarungan ang dagway mo. Timusutag ka na nan. Nga naman ni Sir Hans, uy. Dili magid kanahan nga isgot na ilang relasyon ni Kent. Hello. Ayaw na usbang yung giposa. Nga naman ka. Wa man ko mag-mention sa imongan. Basta. Ayaw na ni usba. Nga naman. Ikauwaw na ko nimo. Wa pa ko malimot na proud kay kanako sa una. Kung asa tamang lakaw, imo kong ipaila-ila sa imong mga friends. Gusto ka nga akong ikauban nimo sa tanang party nga imong tambungan, Kent. Dili ka ba yun makasabot, ha? Lahi na ang karon sa unang panahon. Pasagdi na lang ko sa akong pagpantasya nga ikaw ang amahan sa akong posibleng anak. Gano'n ang malit magagamit sa bata, ha? Para unsa man sa rin trabaho, Claire. Walang. Dautan di ay kung magpa-picture kong mga gamit sa bata. Basit nalimot ka nga model ko. Ug bisan unsa nga idea mahimo na kong modelan. Kent, wakoy dautang tumong sa kong gipost. Ibutang si mong una nga modelo ko. Part ni sa kong trabaho. Ug dili akong sa kung magtuo ang atong mga kaila nga mabdus ko. Claire, Sorry. Sorry kung nakahasol ko nimo. Dili na mausap. Ay, katog na ako sa ninging restoran na, uy. Tarungan na gunang linikuran mo. Bata ko'y buot, anak. Ayaw pagtiko ko diha. Ay, sorry. Lami na gyud kaayong itiko ko din eh. Ignorante. Tinuod bitaw nga ignorante ko. Wa na lang unta ko nimo dad-a din eh. Naanad mo sa kong kaon sa karinderya. Kay pang karinderya ra magining akong dagway, Sir Hans. Ayo sige pangus mo, Sir Hans, uy. Pahiyom sa ko na bisan gamay. Aron sad nga makakita na ko nga pahiyom ka. Hilom, ha? Labi. Kung pwede sabtan yung mga pagkaon din eh. Mo na nga mong paboritong kananan ni Cara. Daan palagi ko. Niya na sa tas inyong paborito ni Cara. Mao na, sir, nga dili ka makalimot ni Cara kay magsige mo kakagtunob sa mga lugar nga mahinomdom nimo siya. Unsa? Gusto ka nga malimtan ako si Cara? Ha? Tubag ako. Gusto ka ba nga malimtan ako si Cara? Dili. Kung mauna, hilom diha. Yes! Yes! Namuwak na ako mga pinalit na buwak! Yes! Ay, kanindot! Nindot na tanawon! Kamong duha diha ka lovebirds, ha? Ganahan kayo sa mga rosas nga namuwak na, no? Saba ba mo? Sir! Sir, tanaw ang mga rosas! Namuwak na! Kisa may dili malipay, ana!
Nabuhi ang tanan akong gitanom nga mga buwak, sir. Uy, mangos mo lang gihapon ka, Sir Hans? Sa pila ka buwan akong atiman? Tanaw nga, oh, namuwak na gitawon sila. Hello? Claire? Hans, mabdus ko. Unsa? Mabdus ka, Claire? Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!